Si aku man ay, this way. Aku man. Wala ko ihok ba? Grabe si ako man. Ah, tahu na deh, kanang santuare. Santuare. Nah, sa. Mura ki kana. Tagay na ngayon oh. Tagayan taon. Ah. Kini kulukod. Gwapo na daw. Dili ko ako man. Puno dang gitu. Tanggas Carlo. Yeay, nakakuha na game. The song is control. Hala. Tanggas Carlo. Ako man pre. Nagahit na bud. Ako man. Ari mo tulungan na kon. La. What's up mga choy? Wow! For today's video, kada ko mahula sa Kamuntagon, makita tag sudaro, look at this view. La. Ang karamati yun sa mga ato lugayo na ito na suldan natong pangitag sudanon. May kaway init, swerte. Sa? Swerte ka. Right din na. Ang ganun na mag-init eh, itong nadaan. Mga choy, wala. Balaga may basta kanunay. Sama. Ano siya? Ah. Sige ba? Iya. Lala. Balik ito. Musokol ka sa akin? Ikaw. Come on. Lah. Ah. Lah. Lah. Ako man oh. Lah. Titinod. Putra ni takuman. Lah. Ay, lah. Ako man gidi eh. Lah. Si aku man ay, this way. Aku man. Wala ko ihok ba? Grabe si ako man. Ah, tahu na deh, kanang santuare. Santuare. Nah, sa. Mura ki kana. Tagay na ngayon oh. Tagayan taon. Ah. Kini kulukod. Gwapo na daw. Dili ko ako man. Puno dang gitu. Tanggas Carlo. Yeay, nakakuha na game. Sama. The song is control. Hala. Tanggas Carlo. Ako man pre. Nagahit na bud. Ako man. Ari mo tulungan na kon. La. Ikaw ba ka siya? Tawa ka na eh. Oh, tawa ka na. Star. Uling star. La. Mawag na ako. Sama. Ako. Ay, lumalaban ay. Uling, kuha ni mo sal, doon ka pata sal. Tuloy ko din dyan. Doon ka pata. Ako ah. Saan mo? Mo na, bisa Super Carlo ano de. Duwa oy. Ako ani. Kani kaya ako nagda. It's me. Saan Ah, doon ka pata, pas mo. Ano? Ano, tara. Kulok ko. Di ko sa. Ilan? Smoking grenade. Smoking good. Hoy! Balik ka na! Nga na ba kayo sutano? No, ikaw na sa isa. Pa-smoke grenade ay. Guwapo na ba naman yun? Ha? Guwapo. Ako sa smoking grenade. La. Isbab. Takuman ko no. Mila? Takuman. La. Saan? La, rabi. Ako man ko na siya mga... Soy. Grabe, ako man no. Di hard pang gamot. Ako man. Boss lang! Ako man. Bantay ka tong stop to ang katubutang ang kwarta ko boss. Oh, mga choy! Okay na di! Makasuha na tani og makakilaw. La. Kung gihana, yun na to eh. Ay, marami na. Danggit. Huwag ka mga choy, ato na ilunod na ito lamas eh. Tinubalan sa demons. La. Demons mo tayo. Ha? Green. Like ko kaya matoy. Huwag ka mga choy, ato na ilunod na itong gamay nga kuha. Tara na, gamay nga kuha, tara. Tara, dai. Gamay nga kuha, tara. Huwag ka mga choy, sa mga ito, gayaw na ito ring haunon.
Pero mga choy, magtimplan na sa atong para kinilaw. Number 1 ang atong demons. So, ano mo? Secret. Kung kaya ka ba, 15 ra, 15. Hindi mo mga choy. Lo, buwag suka. Luduan. Sili yun, hili. Ha, yapin. Hili ka niya. Oh mga choy, plaster na! Buwa mga choy. Kilo worms. Oh mga choy! Eating na! Adi mo mga choy ay. Inilaw mga choy ay. Nga. Muling na mga choy. Asa no? Lo. Sabi naman lang yun. Wala sila ang kinilaw nila mga choy. Oh. Lah. Nakasabaw mga choy. Di magtugkad ang kutsara sa baba eh. Di na ako patugkaron. Grabe na. Hapdos gino. Gusto kayo, largog lang mo yun. Kakarabi bus Carlo ni mo. Siya lang sa. Di mo na. Ito yun. Dimos na. Di mo sa mga choy ha. Di mo. Inyo na, inyo na. Mga tsoy, buwang sa hang. Oo. Lo. Sigot. Ano mapili ah. Grabe. Kita guwang demonyo eh. Ano pre? Panggupo rin. Grabe mga choy. Basta kayak demons. Sa di mo sabon mga choy oh. Ano mga tsoy oh. Minsan. Ano siya mga choy? Eh, mo di mo sa green pa eh. Ikaw lang sa Give daga. movement! Give movement! Kasi siya lang sa. Ikaw lang sa daga. Unya lang sa puko. Pulpon ba? Medyo ubo man. Ito sa man. Ang hang mawala ko kasabot. Hang dito, hang dire. mo. Wala ang dire. Hang dito, hang dire. Mga choy oh. Grabe oh. Ha? Grabe mo Carlo. Ay mo, ikaw lang sa daga. Mo lang sa daga. Piti ako. Grabe di mo noon. Grabe. Wah. Nga. Oh, doon. Ha? Suya mo kayo kong. Ay ka di lang sa. Taga Saudi di lang sa. Bilis ako kay Merdi Ubo. At huwag damay. Napay na ibili no? Nga. Na. Itilok. Ha? Itilok. Tanak ko. Ikaw George. Grabe mo to eh. Atong amigo di lang sa ko na siya kay Gobo ka. Ilang tanon ko na siya. Bobo. Oh, nalungpad ng buhok. No, karabing likod si Bus Carlo ko eh. Kay, Kamu na sa. sa Bus Carlo, dimunyog ka kaon pre. Tukol ko na. Bato, kanay. Kaya mo na sa bawah. Oh, mga choy! Ready ka! Shout out! Wow! Shout out mi sa among YouTube subscriber ag commenters. Tara. Shout out mi kang Albino Tabuena, Rex Carter, Alani Kala, Jinilin Ngilig, Marlita Ligaya, o kang Boy Sweeto. Shout out! Mi kang Gulisaw Saldi. Okay. Gilbert Real o Gremon Villaflor, Newardora o Lemuel Gacos. Shout out! Wow! Wow! Sawa pa ba shout out mga choy? Comment na mo otro! Wow!